Hubad sa palad, matag usa ka nato ana ay gihatag sa Ginoo. Duha ka klase ang mga kapalaran. Ug nalinya ta sa maayong kapalaran, mas labing maayo. Ug nalinya ta sa dili maayong kapalaran, maayo gihapon. Kay kita nakapuyo sa kalibutan ug nagsubay jud ta sa atong kapalaran. Daghang salamat. Gabi, Migi, nako diri para magpahubad sa akong palad. Oh, maayo, maing gabi isa day. Salamat po sa imong pagnganhi sa Sitio Baka ha. Ay kahadlok atong hubaran imong palad. Kana. Brin, ikaw ha, labing ka nga pagkababae. Ayo kahadlok. Unya, Brin, ang ikaw sa unang panahon og dalaga pa ka naidaghang mangulitaw nimo. Unya ikaw magpili. Kitang tanan magpili man gyud ta. Nya ang imong partner kani. Unya ang imong partner base na humana ni na siya'y mga kasunggal-sunggal sa iyang kinabuhi. Basin humana na. Ang ikaw gyud Brin, maayo gyud ka mugunit og kwarta ba? Unya kay ikaw Brin di man kadalo. Manghihatagon ka na pagkaanak. Unya ikaw jud unsa joy kuan magsunod jud ka sa imong mga ginikanan. Unya muawas gihapon ang kwarta bisag maayo ka mugunit kay ikaw dili man kadalo magul-anon ka. Ug nay mo hangyo nimo labi nag imong pamilya di gyud ka makabalibad. Bahala na walay imuha basta makahatag jud ka. Unya ikaw ang imuhang paningabuhi saktura. Unya ikaw maayo sad ka pag sideline og negosyo. Pero linya jud ka sa trabaho. Ayaw jud ka kuan sa trabaho kay ang negosyo, ang trabaho mag forever magyud na basta magtarong lang ta. Ang negosyo may tendency nga makatunga, mawa or naa. Pag sideline kay kuan ka maayo ka dihang dapita. Unya ikaw nasa daghang magkuan nimo, magpa-siring-siring nimo pero kung naminyo na ka pag ayaw na pag kuan ng mga lalaki nga ayaw na pag-entertain og mga lalaki kay ikaw naminyo naman ka. Ug dalaga pa ka swituha sa kay ana araba jay mga daghang nakagusto aning imuhang partner. Okay, daghang ang kuris-kuris. Unya ikaw magul-anon ka. Makamatikod gani ka sa imuhang uyab nga mura siyag na dry. Di na ka makatulog. Kung ikaw naminyo na karon, makabantay ka sa imuhang bana ug bugnaw ug init pa ba. Daghan kay kuris-kuris. Unya ang imuha naao ka ni naagi ning singit. Base na humana na. Humana? Unya paningkamot Brin kay sigira ka na kay plano nga gusto kang wa ka kasabot usahay
kuan ka kay wa ka kasabot sa imong trabaho, makanahon na ka mo adto na lang ka kuan. Laing dapit. Kay aron kuan. Unya ikaw ug unsa imong plano nga kuan ka nagduha-duha jud sa imong trabaho diri sa Pilipinas. Padayon og asa imong gusto ba kang mo abroad kay naman kay plano sa imong kinabuhi nga gusto jud kang makabalay. Gusto jud kang makabalay. Unya unsa mga karon na minyo na ka? Unsa ta imong birthday? May 31. Oh. Ikaw jud maayo jud ka mong pahigayon jud. Paningkamot kay o wala sa imong anak anaan mo ang mga swerte sa kinabuhi. Ug wala sa imuhanas imong mga anak. Unya ikaw makaanak usa duha. Tulo ba? Tulo ka. Unya ikaw paningkamot jud. Kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Nya pag-ampo lang sad pod kay wa may kumo sa mga pag-ampo kay moingon kang dali siguro ko kabalay. Ampo jud kay matingara ka nga wala na ka nganong nakabalay mangkudis ang makuaning kwartaha yung anak ka. Mao nay hubad sa imuhang palad Brin ha. Ug daghang salamat Brin sa imuhang pagnganhi sa si Chewbacca. Nya mo shout out ka sa imuhang mga friends. Shout out ko sa taga Bohol. Sa magkita ani nga video. Mura to. Shout out ni Isa Minyusa. Isa. Shout out ko. Ni Lodi Dolino. Daroy. Ug daghang salamat sa imuhang pagnganhi Brin ha. Ug daghang salamat usab sa pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless, maayong gabi. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Mylene de la Vega diha sa Hong Kong. Mylene, daghang salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. Ug daghang salamat usab sa imuhang pagkanunayong pagtan-aw sa ako ang YouTube channel. Akong hubaron karon ang imuhang palad. Ikaw dili labing. Kunya ang imuhang partner maoy mo labing diha kanimo. Unya ikaw ana ay star sa imuhang kamot. Nagkahulugan o kalampusan sa imuhang paningabuhi. Ana ay mga kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw pag-amping kay ana ay mga sakit-sakit nga mga ginagmay basin na humana ni sila. Unya ikaw ana asay imuhang pagka maayo mugunit og kwarta pero naay awas gamay kay ikaw muhatag ka mupugong jud ka kay anaa kay daghang mga plano sa imuhang kinabuhi. Naa kay plano nga gusto kang magbalay magpalit og yuta. Unya ikaw maayo sad ka sa negosyo. Kung ikaw nagtrabaho karon pag sideline negosyo kay maayo sad ka dihang dapita. Unya ikaw makaanak duha tulo. Unya ang imuhang kumingking ug ang imuhang baglis sa imuhang tudlo ning lapas. Kanang imuhang tudlo nga ning lapas, sobra ang imuhang mga grasya. Kung ang imuhang tudlo ning tupong ra sa imuhang tapad nga tudlo, kana sakto ra ang imuhang paningabuhi.
Unya pagampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Unya ikaw ana asay pagka luuran. Unya ikaw sad masapot pero ikaw rasay mag-adjust sa imuhang kagalingon. Unya ug ikaw dalaga pa karon pag-amping kay ana ay mga lalaki nga dili matinud-anon. Unya ikaw pag-amping aron dili masayop sa kaminyoon ug naminyo na ka. Mao nay hubad sa imuhang palad. Ug ang imuhang natawhan, ikaw taas jud kag plano sa imong kinabuhi nga gusto jud kang moasenso. Paningkamot kay ang kakugi mao nay puhunan nga muuswag gyud ta. Unya ikaw naasay daghang masina. Unya ikaw prangka sad ka mo istorya. Ana asay daghang masuko diha kanimo kay musulti magyugas tinuod. Mao nay hubad sa imuhang natawhan ug palad. Daghang salamat in taon sa imuhang pagsuporta diri sa hubad sa damgo ug hubad sa palad. Ug daghang salamat usab Maylin. God bless sa imuhang pamilya. Shout out ko diha sa Hong Kong ni Cecil Escartil. Shout out diha sa Dubai ni Annalisa Escartin. Donna Ampuan, Christine Sirini. Shout out diha sa Belia Jacinta, Macrohon, Southern Leyte ni July Balihos Alatan. O pag-amping mo dihang tanan ha, God bless. Ang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Thank you for watching.